Shoutout terkanu sana ke langwan na vlogger sa ngaya Marawi, Mox Bunan, uba si Jam siya kaya na ugagang, si Aldin TV Vlog, buhay, siya kaya niya mabaksik, siya kaya niya giyang utatago na malabag, siya kaya niya Komo Vlog. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga pipiya Muslim, sisita naman to sa kaya tumampar sa kaya Marawi, sa kaya restaurant Ranaw restaurant. So sabab bro na iman to na ganta no sa kaya restaurant. Iya pernah kena ko sa kaya mga restaurant sa kaya Marawi. So insyaallah na tuman tano wag iya kaya manan yan na pangan kanira sa kaya biro na manan yan na Marawi. Bala sangan ulo-ulo. Sabab bro na katiyag iya kaya ni Yordi Rami ke Tunisia kaya nitip manok iya kaya ataya to ni ataya brad. Ataya sapi masyaallah. So shoutout sa kaya langwan na 3 kilyon sa kaya kaya manan yan na Marawi masyaallah. Salud. Kompleto na awit pala pa. Ay daw. Ati iya kapiyag iya kaya restaurant ni Ransia taman pa masapala pa. Allahu Akbar, gagatasan na yung palapa. La ilaha illallah. Salamat tala. Ito muna. Ulit na sa... Tulogin na ito. Netdrinks ka to. Mountain Dew. O di na ako ka nakabuti yan. Royal ka na. Royal. Royal dalawa. Ay, di ako ko na. Hindi nakapangilita niyo rin. Nakasaraya. Pwede ito na pipi yan. Allahu Akbar. Itibay aman ako pa ma. La ilaha illallah. Namakatay dito na yung mga susuma. Ay manan yan na sumanga dato, lagi nga yung restaurant, ay giraman utami ang kasubli kasi napi ka pakawida ka lang na sabat ko kapila nga siya kaya mga tatay, yung mga galakon siya ng mga baisi. Mga manisano. Uway, mga manisan na tingiran na napupaka, kaya pupaka panguntang pamikiran na ka. Wala ka tasukan. Shoutout terkanu sana ke langwan na vlogger sa ngaya Marawi, Mox Bunan, uba si Jam siya kaya na ugagang, si Aldin TV Vlog, buhay, siya kaya niya mabaksik, siya kaya niya giyang utatago na malabag, siya kaya niya Komo Vlog. Shoutout terkanu sana, kati ay matunay, siya sa ngaya Marawi. Kami ditakan ulang sa ngana nakuan. Infinite, sa ngana tumapang sa matambay. Shoutout taon siya yung tabus. Shoutout taon si Busnel. Shoutout sa giyong tabu jami, Busnel. Ay manan yan na giyong tabatay manager. Okay, siya yung tabusing. Okay. Anin tabu lang dala mapipiyag ginotan lang una gusto mga pamilya tan. Iga kerbe sa giyong na pagaring atunci. Ay manan yan na ginan. Ha? Yung anak kapag-ginir ka sa widakal na ginani ka po magurang ang na pamikiran na ka. Pangirakan ng bulag dala. O sabab bro nakatiya mini file. Wah. Alhamdulillah balasan ulang tala kaya keep sa nga restaurant. Kaya pakakanami sa kaya kaya pairan. Niya tiyo ko makasuda sa nitiba man o kuway. Wala ka nakangaya brada ko kuway. Inshallah bala ko siya na to. La ilaha illallah. Shoutout sa nga mga taga Green Hills, nga na mga Jamay taga Green Hills. Uway, yung to si Ace. Uway. Ati nga restaurant na ay kapini na lumpio. Uway. Comfortably, uway, yung nga darpa, uway. Dira man to gumba. Uway. Sabab sa nga kalulumpio. So apiya si Bunom yata man sabab saad ng mga galap uway. Wala sangan walau tala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.